Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balik tayo kala din sa ito palagkuyog sa programa ng Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na 22 minutos ang kalabay, human ang alas 8 sa buntag. Siga po yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Na ato nga balikan mga higala, may tungod aning impeachment ko. Ato naman itong gisingit kaganihang may tungod aning 200 pesos daily wage increase. Og kini mga higalang isabong, no nga wala na gyud ni patay na gyud ning isabong mga kaigsunan. Wa siguro ni matabang og kuan kining bayad ning mga congressman, wa siguro mudawat ang congressman sa bayad mga higala aning mga tigpasiugda sa isabong. Wa madalag talay una-una sa mga congressman, gamay ana yung talay 150 million ning among gidawat. Nya madaot rami. Mapildi mi tungod kay ang mga local government ma-deprive sa ilahang gahom sa pag-regulate anang isabong. Mo na nakalutsar gyud mga higala ang balaod nga nagwagtang na sa electronic sabong o kini mga higalang online nga sabong. Alright. Ay 3 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag. Arita sa istorya mga kaigso impeachment. Atong balikan tungod kay ang mga UP professor ko no. Gusto mga higala nga ipahinabo gyud ang impeachment trial. No? Sama sa gusto sa ato ang vice presidente nga bloodbath. Kinahanglan magpinanitay ta sa mga ebidensya sa impeachment. Dili ko gusto nga mabasura ra na nga dili ko makapagawas sa ako ang mga ebidensya. Gusto po ko nga ipagawas nila ang ilang mga ebidensya. Ang problema mga kaigsunan, mao ni ang ebidensya nga bit-bit karon sa mga congressman nga mao'y magsilbing prosecutor kung mahitabo man ang impeachment trial. Mga ebidensya nga kinuha ra pod nila sa ilahang committee hearing, sa ilahang katong Quadcom investigation, no? Og unsa pa tong mga investigation sa Congress, mao ra pod to nga mga ebidensya. Remember, any evidence obtained during the Senate inquiry or legislative inquiry in aid of legislation ang purpose ana. It cannot be used for prosecution. Nganong imo na siyang gamiton karon pag abot din na sa prosecution sa impeachment? Nga ang purpose ana is in aid of legislation. What is in aid of legislation? Mag-imbestiga ta para magiyahan ang mga congressman nga way giya sa pagpanday o balaod. Mao na ang purpose sa in aid of legislation. Ipatawag na to si Tampulano para mahimong resource speaker para masayod ta. Unsay dapat usabon sa balaod, unsay balaod nga dapat pandayon. In aid of legislation. Pero kung moingon ka karon nga ipatawag si Tampulano para himuon na tong testigos sa impeachment, is it in aid of legislation? With that premise mga higala, masulti na nato nga nilihis na ang Congress. Wala na mga higala magsubay ang Congress sa tinuod nga diwa sa in aid of legislation mga bay. John Christopher Hungkulada Medina, good morning. Mayong buntag din. Wala na. Masubay ang in aid of legislation. Kung diya palang daan, pwede na mga kaigsuunan objekan pag-abot dito. O sa imong ebidensya, kanang imuhang proceeds sa investigation, di mo na pwede. Because that is intended
only for the congressman so that they will be guided in framing laws in our country. Mao na mga higala ang rason din na. Karon imong gamiton aron i-prosecute ang vice presidente. Is it in aid of legislation? Dili man siguro. That is already for prosecution. Ma'am Maricel Plaza Humawan, good morning din na, ma'am. So, kana palang may gala, wala na. Foul na, no? Ang kampo ni Dilima kay si Dilima mo lead sa prosecution. Pagay niya ma-resolve ng iyahang kasong drug trade kay gibanhaw sa Court of Appeals. Kay rikant-rikant lang away klaro mga higala ang rason para wala o nang yang kaso niya karon ingon ang CA nga di man na tama ng inyong gihimo, balik ang kasong Dilima, balik ana man mga higala ang Court of Appeals. So balik na po si Dilima ni siguro sa kulungan. Mao na mga kaigsunan ang problema. Ikaduha, itong fourth impeachment dismissible tungod kay wala mag-observe sa 1-year ban rule. Nga within 1 year, unimpeachable officers should not be charged for another impeachment case. Bawal. So, nabayulit na mga higala. Maraming usin na, sige. Pinanitay ta, bloodbath. Pinanitay ta para magkaalaman o kung saan na inyong ebidensya. Ang una magulana, mura po ni siya korte, ang mag-present og una ang prosecution katong nag-accuse because of the legal principle who accused must prove his accusation. That's the legal principle. Paring Jacob, good morning din na. So kung ang Congress nag-accuse kang BP nga iyahang giwaldas ang confidential fund nga 125 million. Nga pertira man ng gamaya, billion man ay konfi aning uban nga mga congressman o departamento mga higala, labi nas presidente. Wa gyud ma-question ang kang inday ra gyud. Mo ilaha mga higalang gi-question. Sige. Ipagawas ninyo ang mga ebidensya. Unya ang ebidensya mga higala kay kadto na po daw sa ilahang investigasyon nga naa daw dito yung mga fictitious name, mga non-existent nga mga tao, itong mga pangalan na to, wala daw ito mga higala sa NSO. Mo daw ito ilang gamitong rason para ikuan yun si Inday, itanggalon yun pagka-vice presidente, tinawag pagkahanggaw. Mismo si Rowena Guanzon kanhin kuha mga higala. Mismo si Sal Panilo, legal expert. Mismo mga higala, si Ombudsman Martires, nag-istorya na. If you will indicate the very name of a person who received a confidential fund for that very purpose, that is no longer confidential fund. Diba? Sal Panilo, o sa ingon, kung papangalanan mo yan dyan, ang tao na yan, sa kanyang totoong pangalan, hindi mo gamitan ng alias, papahamak mo yung tao na yan. Sino bang papayag na magiging magic eye mo dyan, magiging intel mo dyan sa confidential fund mo to carry out the interest of the government? Sino pa? Ipapahamak mo ang tao? O sa ingon ni Rowena Guanzon, Attorney Rowena Guanzon, I was a commission on audit chairman before. Pag confidential fund, confidential talaga yan. Ang sinabi lang sa batas, sealed envelope ang lalagyan mo. Kung ang ilagay mo doon sa sealed envelope, walang kakwenta-kwenta, wala tayong magawa dyan. Because that is the law. The law may be harsh, but that is the law. We can do nothing. Muna ningon siya. You have to amend the law para mahatagan og hustisya ng imong uwag anang confidential fund. Kung sa gusto nimo,
nga kanang mabulatlat yun ng mga tao nga recipient anang confidential fund, mga tao nga gigastuhan gigamit sa gobyerno tungod sa ilahang specific nga mission mga higala, which is very confidential in nature. Muna gusto nimo? O sige, kung muna gusto mo, usaba na ang balaod na nag-ingon nga ang requirements sa mga nagbaton og confidential fund kinahanglan lang nga ibutang na imo to sa sealed envelope. O usaba. Ha? Ibalaod man na. Dili man na nato mga higala pwede na to iso ng balaod kay mao man na ibalaod. You have to amend first the law. Diba? Juralex Sidlex. Dili man ta gusto ng balaoran na, but because that is the law, we have to follow the law. Oh. So with that, makita nimo kanang ilang mga ebidensya nga ay naapay Estrada dito, naapay Hontiveros dito, gisa pa ng mga apeliduhan. Those are fictitious name. Wala may denial ana mga higala sa kampo ni Inday. Pero ginapasabot na siya nga natural lang ng mga fictitious name because that is confidential fund. Ha? Kung anong dili man na ninyo i-abolish, nga naman na yung mga iunana, i-abolish na. Dili po na pwede abolition kay daghang pong mga congressman, labi na ang speaker na po, iyad ako kayong confidential fund. Maunay nakabahog, tik-tik. Maunay nakabahog, tik-tik niya. Muna ibit-bit to nimong ebidensya. Pag-abot ron sa trial mga higala nga to sa impeachment court. Katawan na mga higala na to sa mga abogado. Ang prosecution kung ilan ang idiin mga kaigsuonan as evidence against the Vice President, mahimong katawanan sila sa mata sa mga Pilipino. Nga bisan day sila, nga mao'y nagpanday sa malaod, wa day sila kabalo, wa day sila kasabot, ug unsay buot ipasabot anang confidential fund. Di ba? Kung nahimo silang tambalos-los mga higala. Mawitaw na nga, niingon si Manang Amy. Alam ko, marami dyan, yung nagsusulong ng impeachment, ayaw na ituloy. Anas Manang Amy. Maraming nagsusulong dyan ng impeachment na ngayon, ayaw na nilang ituloy. Nga naman, matod pa ni Manang Amy, sureball na nga pildi sila anang ilahang planong ipa-impeach ang Vice Presidente. And what is the implication kung mapilde sila mga higala? The political implication is that, no, they will lose the so-called credibility. Mahibawaan, mabulgar mga higala ang ilang agenda. Munang karon, daghang nagdusoan ng impeachment nga murag bao, nitago na po ng ulo. Di na po gusto mga higala nga ipadayon ang impeachment. Kay maulawan ra sila mga kaigsunan. No? Ganong maulawan siya? Mapildi man yun ng impeachment din na. So kung mapildi na sila, bumirang sa ilaha mga higala. Beato paminaw sa Manang Amy siyang istorya. Talagang lahat ay interesado. Kailan nyo na mismo yung admin, sa palagay ko, interesado na mawalang visa na yan kasi kinakabahan din na matalo. Aminin natin. Di ba mas mahirap, mas nakakahiya kapag nagkaroon ng paglilitis at matalo? Kaya siguro may iba, umiiwasan na rin. Talagang di ba? Umiiwas na yung ibang mga pro-impeachment na ituloy ang trial sa impeachment case against the Vice President, baka matalo. Kasi mas nakakahiya pag natalo sila. Lalong-lalo na pag ma-mention na may mga technicalities dahil lumalabas at lalabas na wala pala silang alam. And it was only politically motivated. Mas makapasamot mga higala o saka sa trust rating o popularity rating ni Vice President Inday Sara hinoon ang impeachment. Pinanita ito, ikuha na ninyo. Idayo na ninyong impeachment. Ayaw na ninyo pugi-pugi. Sige. Nakasabot si Inday nga to her advantage mga higala ang trial sa impeachment. Dili na makapababa sa iyahang ratings ang impeachment.
Kay dinha may bawaan giunsa mga higala pag maniobra no sa mga uwagon nga mga congressman, no? Uwagons politika. Ang kining impeachment complaint paingon ngadto sa Senate nga bisan di ay og way klaro giduso gyapon nila mga higala because bayad na daw sila 150 million ang ilahang perma. No? Di maayong tilima doon, mayra bag ang kwartang gibayad aning mga panuhak, kwartang tambalos-los, kwarta pa gyud sa mga tao. Luoy kaayo ang mga Pilipino. Magsigit ang sweldo ani nila mga congressman, mga senador para magpanday og balahod nga ikaayo sa katawhang Pilipino, ikaayo sa atong nasod. Karon mag-impeachment wala na. Ang ilahang primordial duty which is to create make a law that will help our economy, that will help the present and the future generation mga higala. Ato ang nasod in general. Mawala na kay dito na sa impeachment mag-grandstanding ng mga panuhak dagko. Dito na. Muna nga, ang mga senador dili nagustuhan ng impeachment. Gusto nila karon pa lang ibasura na and proceed to our legit business in Senate. No. Ang Congress gusto ay padayon. Kaya nangita pa siguro second round sa 150 million mga higalang bayad sa pirma. Sa mga panuhakdan ko. Ngita pa siguro second round. Amo na nga gusto sila. O madismiss na, maghimo na po taglaing impeachment complete. Nga naman, dagang kwartas tambalos-los diyo, para 150 million na po. Si tambalos-los na imong way to the sun. Gikan sa kini mga higalang PI, no? People's Initiative, wa mo salir. Naunay stari pag-abot sa Senate. Adto mga higala sa impeachment, mao gyapon unay stari. Wa magsilbi mga higala. Karon adto na pod ka Tatay Digong, ambot lang kung musurbay ba ng ilahang style kang Tatay Digong. Di ba makaulis Tatay Digong pipila ka adlaw ron. So ang mastermind aning tanan wala in si tambalos-los. Gigamit niya mga higala ang presidente kay siguro naapod siya ala sa presidente. Kasi naapod siya video gitaguan unya blackmail niya presidente. Sige, kung di kay ka mosunod sa bantay kay pagawas ko ni. Ano ba? Sige blackmail ba? Kaya ba ka presidente na to karon di naman ni masaligan mga higala nga maghuna-huna. Di na masaligan ni maghuna-huna. Taon-taon, balik ta. Human lamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sama. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Alright, balik na magala dito sa to para kuyog sa programang issue sa masa samtang doon na magala ay 42 minutos ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, naisgutan man ng nato ni mga igala ning impeachment. Of course, siguro mga UP law professors gusto pod mga igala masayod ug unsa ning gibitbit nga mga ebidensya sa prosecution ug unsa ning gibitbit mga igala nga ebidensya sa kining depensa. Pero sa na-mention naman God, no, sa ato ang mga congressman nga ang business sa 19th Congress o 19th Senate dili pwede i-carry over mga higala sa next Congress. So, kana nga premise, klaro na kayo nga dili obligado ang sunod nga set of Congress and sunod nga set of Senate o nga mupadayon kung unsa ang nasugdan mga kaigsunan sa 19 no Congress o Senate. So, usa pa may purpose na to ana nga dili man ta obligado. Basura na siya. So, kung mabasura man god, dili na nato makit-an og unsa ang mga ebidensya sa prosecution o sa depensa because basura na gani. Basura by technicality mga kaigsunan. Wala na, tapos ng istorya. No? Dili na to masayran ug unsa pa ning ubang mga ebidensya may gana pero kini prosecution kabalo naman ta usa mga ebidensya. No? Kay didto man na tanan gikan squadcom nila. Pero sa depensa wa pa ta kabalo unsa ilaha mga igala. Pero ang first line of defense gid na is technicality. Ngano mo proceed man ta og trial nga mamahimo lang illegal mga kaigsunan because of the technicality. So we have to see to it nga ato ang trial is legit ang mga activity mga igala during sa trial legit mo nang kinahanglan ato asang klarohon kung wala ba'y mga teknikalidad kung ato ang ipadayon ang impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Kay mahimot ang katawanan anan. Oh? Nag-trial ta dire yang ato din trabaho de ultra virus di ay. In-exist sa jurisdiction because we have no longer a jurisdiction technically we are not subservient to the previous Congress. Oh. Di ba? So mao na ang problema karon din ha. Pero tanan gusto man nga madayon ang trial. Part ni Vice President gusto siya trial. Taga UP gusto trial. Samot na si Dilima gusto trial may gala in behalf sa kining prosecution. Pero how can we proceed if the law itself did not provide? So what is the basis so that we could proceed mga igala sa kining impeachment? Kung wala eh. Di ba? Wala na. Tapos na. Oh. Para kung gusto gud tag-impeachment, dili na lang siguro ta mga igala sa tuang presidente si Bongbong Marcos kay di ay dako kaayo may galang ground para sa iyahang kini nga impeachment. Di ba? Betrayal of public trust. Gisurrender nimo ang imuhang citizen ngadto sa usa ka foreign body nga dili na ta miyembro. Gisurrender nimo sa soberenya sa uban ang imuhang citizen. Nga in fact, ang atuaga ni mga citizen, mga igala, kung madakpan, magkasala dito sa ubang lugar, ato pamangganing luwason, kay dili na to gusto sila isubmit ngadto sa authority sa ubang sa ubang lugar. Ya kini karon ang ubang lugar ningon nga wa sila authority kita ra gyud namugos ang gobyerno ra gyud ni Bongbong Marcos ug tambalos-los mo namugos nga ala tarala na gyud sa ligong. So kana ground mga kaigsunan sa impeachment, betrayal of public trust. Oh. Kisa may naghimo ana atong present administration. Wa na gani mga higalay na hatag nga mga konkreto nga mga proyekto o kaayuhan para sa mga Pilipino, nahimo pa mga higalang violator sa kaugalingong oath of office. Di ba? Kana, gusto mo kana full-blown impeachment? Kana. Ka Presidente Marcos, kamo mga congressman din na. Pero wala na 150 million
Sige, ikuha na ninyo. I-resolve na ninyo in favor sa impeachment batok sa presidente. Di ba? May bawaan na to diag unsag yung panay uban din na nga mga problema sa tuang gobyerno. Una problema din sa tuang gobyerno kay mismo atong presidente problema. Ultimo magpa-hair follicle drug test dili mga higala. Ngano ka unsag yung kahay iyahang gitago din na nganong di siya magpa-drug test. Ha? Unsag yung kahay ginalikaya niya nga posibleng may bawaan sa katawhang Pilipino anang hair follicle drug test. O kay gitago, kano di magpa-hair follicle drug test? Hindi ako niyan, obligado niyan. Walang batas na nagsasabi na obligado ako sa hair follicle. Wala lagi. Pero ang problema karon, ang trust and confidence sa mga tao sa imuha, mawala. Loss of trust and confidence because simple nga hair follicle drug test, wala ka, nagdumili ka, nibalibad yung ka. Mukisik-kisik ka kung ingnon kag hair follicle drug test. So what does it mean? Simple lang. Na kay dili gusto mahibaw-an sa mga tao. Unsa na ikaw ray nakabaluan. Di ba? Mura na ikahadlukan niya. Hindi daw siya takot mga higala sa kahit anong problema. Hindi ko ugali yan. Tumalikod sa mga problema. Hindi ko yan ugali. Pero istoryahe mga higalag, hair follicle drug test, di ba? Perting hadluka sa tuang presidente mga kaigsuunan. Ha? Perting hadluka sa tuang presidente. Pastilan. Wala yung nakabahog. Tik-tik mga kaigsuunan. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Taxi drivers, sigapon ka muna minaw sa 90.7 Love Radio. Banyong alagad, bata-bata, June Bersamin. Oliver Campos, mayong buntag. Junebers sige ko paminaw nimo sa ako ang jeep nga Route 10 dito pa ka sa laing station update sa NBA June update sa NBA burag 8:30 man to sugo na ba be ato daw lilion sa kadyot be kay gusto mangayo og update sa kining kuan NBA NBA update NBA games. Tapos sa first quarter mga higala, ang score, home court niya sa Oklahoma, ang score 12 ang Oklahoma, 10 ang Pacers mga higala, bola sa Indiana Pacers. Ayan. So first quarter pa. 6 minutes and 20 seconds mga kaigsuonan ang oras sa first quarter. So expect nga muhimo og dako nga adjustment kung naa mga igalay duha ka player nga di makadula ang Indiana game 1 o game 2 tungod sa kini mga igala nga injury. So ato anang monitoron unya labaw ang OKC og duha ka puntos lang, one shot 12 against 10 Pacers. So wala makalayo mga higala ang kining OKC despite sa kining ilaha mga higalang advantage sa home court, pero it's too early to predict mga higala kung unsay mamahimong outcome aning game 1. Kay usually ang game 1 wanan pa na pakiramdaman pa lang daw na mga bay. Ayan. Alright, doon na 51 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag. So, nindot mga higala ng kuan, kanang naay trial. Pero if that will cost much sa ato mga kaigsuunang gipang sweldoan din nga mga lawmaker to the extent na wa na sila mga higalay mahimo ang ilahang mga nagunang tahas dili na nila mabuhat tungod kay mabisi ang impeachment nga way klaro mas may pagundangon na lang po na. No?
kung si Inday Sara, ang atong Vice Presidente, naghuna-huna sa economic side mga higala. Ha? Maingon na lang siya nga, ayaw na lang nagpadayon na, huwag yapon na ipaingnan. No? Kay, mateknikal man gyapon na. Di gyapon ko makapresentar og ebidensya na. Mateknikal ra gyapon na, mabasura ra gyapon. Ay na napadayon na ninyo. Para makasave ta og time so that our Congress may na proceed to the legit task mga higala and obligation nga mao ang pagpanday sa balaod. Di ba? Pero kung maglagot na gyud sila, sige. Ala, impeach ta. Bahala ng ilahang mga trabaho din, mga unsa na ilang trabaho din na. Sila rin manubag sa mga tao. Pero kung nag-care pag-ayo po si Mayor Inday para sa mga tao, na maservisyohan yun ano yung mga tawana, to ang mga lawmakers, mo na lang siya. Padayo na, pero wala. Balik din ta sa tuang trabaho. Di ba? 14 na mga higala ang OKC, 10 ang Pacers. Probably na time out na tawagon na ni si Coach Rick Carlisle no, sa kining Indiana Pacers aron maka-adjust sa ilang opensa kay naglisod sila mga higala sa ilahang opensa dinhi sa kining first quarter action. But again, ako Pacers ko ani nga series, no, aning best of 7 series NBA championship. 4 minutes and 59 seconds sa first quarter action mga bay. 53 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Nako po. Nakatuon ang mga kuan karon, no? Kining mga basketball enthusiast mga higala sa kining NBA. Yan. Ato ang tanawon bi, ang available nga statistics mga higala sa Thunder. 2 points si Chet Holmgren mga kaigsunan ang ilang sentro, si Jason Williams man sa ning kuan si panganing Williams Jalen Williams. Si Jalen Williams 3 points, 2 rebounds. Si Kuan Shai Gojos Alexander mga higala 1 assist, 1 rebound, 9 points. Si Dort si Liu Jintz Dort. Yawa po ning pangalanan niyo. Naana po yung mga Pilipino magsundog-sundog aning pangalanan ni. Wapay puntos, 4 rebounds mga higala. Sa Pacers, 3 points si Miles Turner na. 3 points si Nimrod. Wala pa'y puntos si Terry Saliburton. Gimantuman gyud siyang Dort mga higala. Si Dort gyud na-assign sa iya 2 rebounds, 1 assist lang siya. Si Nismith 2 rebounds, 0 points, 0 assist. Si Pascal Siakam, 1 rebound, 1 assist. 4 points mga kaigsunan. So, nag-ilaid ang opensa karon sa kuan kining tawag na tog Indiana Pacers na naglisod sila pag-execute sa bula. So, probably mo ni rason ng time out si Coach Rick Carlisle mga kaigsunan aron mo adjust no sa ilahang kining opensa. Ang Indiana Pacers is also a very good in 3 points. 3 points line mga kaigsunan, no? Wala pa man pod mo kuan no si Nismith shooter nila kani si kuan Maturin mga higala, no? First round pick po ni nila Benedict Maturin, wala pa pud sulod mo ni kuya nga mga shooter nila, no? Si siyempre ang ilahang point guard nga si Teresa Haliburton, shooter po ni nila. Si Miles Turner is also a stretch 5 para sa kining Indiana Pacers. So muna, ako ang mahatag sopa karong panahon na. No? 4 minutes and 59 seconds. Again, labaw. Ang OKC, 14 against 10 sa kasamtangan. Paspas kayo ng oras. No? Unyang taon-taon, magkaalaman na. Unsa gyud mahitabo aning dulaan ni para sa NBA Championship. Ayaw mo og bitaw dinhi sa 90.7 Love Radio kay from time to time maghatag ni mga higala og update sa inyo update lang. Napamapuntay uban pa nga mga balita nga importante kayo nga amo ang mahatag din sa inyo
Pero kaning mga NBA update, na ay mga update ni rong taon-taon ang ato ang 90.7 Love Radio. Pinagi sa to ang mga DJs, mga higala, aron nga mahibalota unsay nahitabo ani kay NBA Championship ni mga kaigsunan aning 2025 season, no? 2025 season mga bay. So, aton tanawon, unsa nga play ang gusto ipatuman ni Pacers coach, head coach Rick Carlisle para magka-space, no, si Haliburton mga higala og maka-score siya aning game kay patauhan gyud siya ayo karon sa OKC ni Dort, no, ilang usa sa mga maayo kaayo mo depensa mga higala nga player kani si Dort, mo ni maayo kayo nila nga player maayo og depensa. Dako pod, 16-10 na. Unom na ang abanti mga higala sa kining OKC sa pagkakaron, no? Score na pod mga higala si Jing, ilahaning bench, na i-score ang bench na mga kaigsunan sa kiniga OKC. Oy, wala naman tayo oras mga bay. Dinis sa tuwa panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Adlaw nga Biyernes sa pizza size ni bulan sa Hunyo 2025. Sa ngalan na lamang sa kinatibuk-ang puwersa sa programang Issue sa Masa, dinis sa 90.7 Love Radio. Ako inyong alagad bata-bata June Bersamin. Apan una ta magbulag-bulag mga bay, ato ang pulong pamalandong karong buntag. Ang kaisog nga nanukad sa kaalam adunay maayong kapaingnan. Apan kung kini nanukad sa emosyon lamang, disgrasya ang padulngan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sama ka sa pa, maayong buntag. Salamat. Happy weekend. Ang tod sa Lunes pohon, samang tak na samang istasyon. Maayong buntag again and keep safe always, mga bay. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue